Duha ka mga tag-as nga opisyal sa PNP sa Mindanao ang gihulipan silang tagsatag sa kapwesto. Kinibaw sila si Police Brigadier General Benjamin Acorda Jr., ang PNP Regional Director sa Region 10, o si Police Brigadier General Alexander Tagum, ang PNP Regional Director sa Region 12. Sa gipahigayon nga managlahing turnover of command ceremony, si Acorda gihulipan ni Police Brigadier General Lawrence Coop, samtang si Tagum ang gihulipan ni Police Brigadier General Jimmy Lee Macaraig. Ang turnover of command ceremony tali nila ni Acorda og Coop gipahigayon sa Camp First Lieutenant Vicente Alagar sa Cagayan de Oro City, samtang gihimo ang turnover nila ni Tagum o Macaraig sa grandstand sa Tumbler, General Santos City. Sa iyang mensahe, gipadayag ni Acorda nga sukad niadtong Nobyembre 25 tuig 2021 hangtod Agosto 8 tuig 2022, isip Regional Director, daghan ang mga nahimo nga kalampusan sa PNP. Lakip sa pag-ubo sa krimen, tungod usab sa pagpakig-alayon sa nagadiang sektor, lakip na ang mga local government units LGU sa Region 10. All our accomplishments and accolades, we humbly dedicate them to God and to the constituents of Region 10. With barely 8 months and 14 days, the Police Regional Office 10 delivered excellent police service, both operational and administrative. And our operations, we were able to achieve a substantial decrease in crime incidents. Sa iyang kabahin, gipasalamatan usab ni Tagum ang mga sakop sa kapulisan sa Region 12 sa mga kalampusan nga ilang nahimo, samtang siya pa ang Regional Director. Be sentimental, especially to those whom I closely work with. But for me, this is a valuable opportunity to express my sincere gratitude to all my reliable personnel, supportive local chief executives, and ex-stakeholders who made it possible for me to give my best in almost a year of my stint as Rio Regional Director. Ang mga napuling nga bagong Regional Director sa PNP Region 10 ug 12 managsamang mipadayag nga makalaom ang katawhan sa tinuod-anay nga serbisyo. Neptali Batolino, Newsline Philippines. Stay safe.